Good morning, everyone. We are the group 10, and our topic is the pictorial drawing. What is pictorial drawing? Pictorial drawing is a type of drawing that shows an object at a look to the eye. It is used to show the shape, height, width, and depth of an object in one picture. In short, it makes drawing look more realistic and 3D or three-dimensional. So, ang pictorial drawing is type of technical drawing that shows an object the way it appears to the eyes. Na siya combination of height, width, and depth of an object in a single picture. So, this makes the drawing look more realistic and three-dimensional. So, makatabang sa siya nato people nga maka easily imagine the kanabitang actual nga shape sa object. For example, a cube. Makita na to no nga naa siya kanang front, top, and side. At the same time, it is a kanang pictorial drawing because it looks like a real 3D object. Purpose of pictorial drawing to make ideas easier to understand through pictures, to show the appearance of object clearly, to help in designing and planning things before making them, to communicate ideas visually in art, engineering, and architecture. So, ang purpose dahil sa pictorial drawing is to make ideas easier to understand through visual. It shows the appearance of object and helps in designing and planning before creating something. Na commonly used ni siya sa mga engineer, architect, art, on product design. Example, before building a house. So, an architect make a pictorial drawing of design so the client can easily imagine what the finished house will look like. Types of pictorial drawing. There are three common types. First is isometric drawing. Shows three sides of an object equally. Angles are 30 degree. So, an isometric drawing shows three sides of an object. So, the angle between the projection line are 30 degree. It makes object look balanced and evenly displayed. Example, a drawing of a refrigerator. Na siya front, na siya right, na siya side, and also the top. So, ang top niya is visible ra o equal angles. Mao na siya ang isometric drawing. Second is the oblique drawing. The front view is flat and the sides are drawn at an angle. So, ang oblique drawing is the front view is flat while the sides are drawn at an angle. Usually, 30 degree, 45 degree, or 60 degree. So, the depth can be full, half, or reduced depending on style. For example, when you draw a table where the front looks normal but the sides stretches back at the slanted angle. That is an oblique drawing. The last one is perspective drawing. Shows objects as they appear to the eye with vanishing points used in art and design. So, perspective drawing, it shows objects as they appear to the eye. Uses niches for vanishing points where lines meet in the distance. So, this create a realistic view commonly used in art and architectural drawing. So, good day everyone. Ako na i-continue ang akong part sa report about sa pictorial drawing. So, we have the tools and materials used. First, ang pencil and eraser. So, kani siyang pencil and eraser kay gigamit ni siya ang pencil para bitaw maghimo og lines or sketch ingon ana. Then ang eraser kay kung para bitaw ma-erase ang mga sipyat or mga sipyat nimo nga mga lines ba or ana. Then importante kayo ni ang duha para bitaw nindot og limpyo ang imuhang drawing. So ang ikaduha ang roller or triangle. So roller or triangle is gigamit ni sila para masukod nato ang sakto nga ang gitas-on ug para masukod sad nato ang direksyon sa atong linya. So importante sad ni sila para mahibuan nato kung sakto or mali ang pagsukod sa atuang drawing. Then ang ikatulo ang compass and protractor. So kabalo naman ta kung unsa ang compass ug ang protractor, di ba?
Then kani sila nakatabang ni sila kung naay circle nga drawingon, mga angle nga drawingon o inana. So paper or drawing board. So usa sad ni ang paper or drawing board para bitaw maghimo or magdrawing gamit ang papel. Then ang drawing board nakatabang ni siya para dili baglangas or tawag na gani kanang maglihok gani imuhang ang imuhang papel nga gibutang sa drawing board. Ug para sad nindot og himo ang atuang or imuhang drawing. Then ang ika-last kay coloring tools or optional. So, pwede ka mo gamit og coloring tools para bitaw mapunan ang color sa or shading sa imong drawing. Then para sad nga makita nato nga mura bitaw siya realistic or presentable ang imuhang drawing ato makita nana. Then ari na ta sa steps and making a pictorial drawing. So first is select the object to draw. So before ta mo proceed og drawing dapat mo pili ta daan og object. Like example kanang pwede siya box nga atong himuan og nga atong himuon. Then importante ni siya para makabalo ta kung unsa iyang color ug iyang kitas-on ba nana. Then ang ikaduha is sketch lines for the basic shape. So kung mag-drawing ta or maghimo og lines is dapat gani dili nato iduot ang lapis sa ato ang drawing paper para bitaw dili siya hugaw inig iris. Then dapat nga light lines or nipis usa ang pag-shade sa atong drawing kay mao pa man na siya silbi nga ato ang guide sa pag-drawing ba nana. Ang ikatulo is add details and adjust angles or sides. So kuna nato mga details or mga lines then i-adjust nato og mga angles or sides sa atong drawing para bitaw nindot siya tan-awon sa ubang tao then mura siya realistic tan-awon gani nana. Then darken the final line. So kani siya is ang katong mga nipis nga mga drawing nimo or mga lines is pwede na to siya mo bag-on kay mosilbi mura na to siya og kanang final lines na nimo ba nana. Then ang kinalasan is add color or shading to make it realistic. So dapat katong mga sa ato ang object nga atong gidrawing is pwede na to adan og kanang color or shading para bitaw na makita nato siya ba nga mura bitaw siya realistic tan-awon ana. Then presentable ba. Then dito na sa to makita kung ang nato kung unsa gyud ang final output or final outcome sa ato ang pictorial drawing nga ato ang gihimo ba. Then we have the importance of pictorial drawing. So first is help students understand shapes and objects better. So kani siya is makatabang siya sa mga student para bitaw masabtan niya kung unsa gyud ang shapes or object nga iyahang drawingon or para asa gid ni siya ang shape or object ba nana. So ang ikaduha is develops creativity and imagination. So while nagdrawing ang mga students is nagunahuna sila kung unsay design, style o mga pamaagi sa ilang drawing. So diri na nila ma-develop ang ilahang creativity nana. So use in engineering, architecture and design. So kani siya is nagamit siya sa mga engineering, architecture o mga design. Importante kayo ang pictorial drawing sa pag-create og plan sa mga balay or any objective nga makita. Mao ni siya way para mapakita kung ang three-dimensional view sa usa ka object before ni siya buhaton in real life. And then the last is makes communication clearer and more visual. So dapat yun nga kung mag-atubang ta sa laing tao or maki-communicate ta is dapat bitaw nga explain ta nila og kanang klaro gani di nasad tay kana bitang ipakita nila nga example para sad nga dali nila masabtan. Di nakatabang na siya para bitaw likay sa misunderstanding kay naay visual ang example katong drawing ba nga example ba. Then kay if wala example dili makasinabot ang mga tao or kanang ang imuhang gikatabi. So mao to ako nga part. So I hope nga nara mo masabtan.